Atong unang pagbasa, atong nadungog ang nahitabo ang Hari David. Si Hari David sa kabuutan man nga hari, sa madaugon siya sa iyang mga pakigubat sa iyang mga kaaway. Sa kahigayon wala siya mo appeal sa dito sa gubat sa usa ka tribe, mga Ammonites. So iyang ipasagdan ang iyang mga general, mga sundalo nga makigubat siya dito ra siya sa plasyo. At kay balong sa iyang hinungdan, siguro ikapoy siya, gusto niyang magpahayahay, nakigubat ng iyang mga sundalo apan siya dito ra sa iyang palasyo. Unya, datong higayuna sa diyang siya relax kaayo, dito siya natintal. Kaya sa iyang pagsuroy-suroy, nakita siya sa kababae nga naligo. Wapa kaayo, saka asawa sa usa sa iyang mga sundalo, si Urias. Natintal siya, o nakikilawas siya sa mga babae. Siyempre, ang babae, hari ko na, di siya makabalibad. Sa langtod nga pagkasulti, nagbunga ang maong relasyon nila. Ang pinaka dili magyud maayo nga panghitabo kay iyan ang kuha ang asawa ni Urias, iya pag gipapatay si Urias. So duha ang iyang dagkong sala, adultery and murder. Second degree murder siguro kay di man siya ang nagpatay, iya mang gipapatay ang gipaon dito sa muna ang dakong sala ni David. Ngano man? Muna, basta wa kay mahimo, wa kay anang pahayahay lang ka, relax ka, diha ka atakihon sa demonyo. Idleness, matupasa ko, is the workshop of the devil. Bugbantay yun tadanang watay gihimo. Ay diha ta. Sumuna na ito bukang David. Nahulog siya sa litag sa demonyo. Nagkasala siya. Dako kayo nga sala. Adultery o murder. Gamit niya ang niyang authority para makuha niya ang gusto niyang makuha. Na mo ginamahimo sa gahom, power corrupts. Power. Kung aduna kay gahom, kwarta, pwede na nimong himuon bisag ka ng dili angay himuon. Ang usa ka lang ka ng maayo lang na ito ang David kay naghinulsol siya. Naamguhan ang iyang dakong sala. Tungod kang Jonathan. Jonathan ba ito? Tagaan siya sambingay. Naigo siya. Hindi na ako istoryahan ito sa bingay. Tama. Saya po nga kung gigikuha na ako ang kabtangan sa ubang sa akong silingan. Pabaya na sa kanapulong one of the 10 commandments. So, do not covet your neighbor's wife. Klaro kaya na. Muna nahitabo kang ang asa naghinulsol siya, nagbasol, kinasikasan niya pagbasol. So ato magbasa na sa Salmo Responsorio. Ug tungod niwa sa siluti sa Ginoo sa kamatayon. Pero niya siya nga, sukad karon ang imong ginharian dili na maadto sa imong mga kaliwatan. Gikuha ang iyang ginharian. Wala si Solomon, last na siguro niya na nga anak na imong hari. Pero adunay promise ang Ginoo. Gikan sa imong kaliwatan, mutunga ang hari, ang manluluwas sa kalibutan mo na si Jesus. Sa kadako kayo niya nga ng leksyon alang kanato kung
adun natagaan kita sa Ginoo kanang opportunity nga magbasol maginol sa umang bag-o. So ato nang gamiton daw ato na mahitabo kanato nahitabo kang David. God is merciful. Sa ang ebanghelyo nagisgot bahin sa unsa pagtubo ang ginharian sa Dios. Sa atong kinabuhi magsama sa liso nga itanom dito sa mag-uuma magsugod na sa gamay kayo. Mutubo na nga wala nato may bali. Because God works silently. Wala tayo control, ana. Magtubo sa ginharian sa Dios sa atong kinabuhi, it's God's work. Kita mo cooperate lang ta. Sama sa liso sa mustasa, gamay, pero kung ka na siya maatiman mo, lambo na siya. May mong dako kaayong halaman ug mapahimoslan sa uban. Nga nang atong kinabuhi, kung atong atimanon ka ng liso sa pagtuo, mulambo na mamungag dagang munga nga mapahimoslan sa uban. Dili kita ang hinungdan sa iyang pagtubo ang Ginoo, kita lamang mga sama sa workers na ato ng atimanon, ang mumahon ang maong liso ang siya mutubo ug mamunga. It's God's work, not ours. Ang ato lang is mo cooperate ka sa pag-uswag, pagtubo sa maong halaman, sa maong liso sa pagtuo. Manindog kita atong ipahayag nga atong mga pangamuyo nga to sa atong langit nung Amahan. Puno sa paglaong o pagsalig mo sangpit kita sa Dios ang Amahan nga nagtinguha nga magkadugang ang iyang presensya dinhi sa atong kinabuhi. Busa maingon kita, Amahan, dungga kami.